Oh, si John Wick le kuno siya nga naon pag John Wick. Pero nagkuan, nagsuntoy. Naminaw ta diri og short briefing. Mo na to mga bala, mo to ang painful. Mura ra gud nagmanual gud, mura gimong gibasa pero wala di ay. Mura sa gadiha, mura sa kag naminaw pero wa gid na ipalapos sa pikas dunggan. Kay excited naman. Kinahanglan ang short briefing, short ra gud na niya. Ditso dayon tag sulob sa atong mga kuan kanang diha ba kana mga protective gear kay sakit-sakit gid oh, napakay vest oh. Oh, napakay helmet po na kana ako nang kuhan kay si Wakanda mo siya. Wakandams. Pak pili dayon ka sa imong kuhan armas. Mura pug kuhan ay mura pug troy. Oh, murag mang tiro. Kana di ay kay di man ka pwedeng mag video dito sa sulod kay baw na ka. So nya wasad tay action cam. So ikanduha na mo nga